sa tayo operation ron mga boss. Ang atong body o kumbati o. Kumbati sa nasa dira sa luyo sa kuno. Luyo ng kuan na tora-tora. Kita ni relax ata. Ari sa tang boss. Kani unsa man ning motora kusog mo busina ya dili mo start hula-hula sa tani kung dili ni start carbon brush ana ato na ning gipangutana po sa atong kaila nga master jud sa manghuhula mao sa diyang ingon carbon brush or startic. Ay. So karon nato ning praktisan so wala man tayo operasyon sa body maiga kumbate dito. Ang starting kusog man kusog mo piti so basing carbon brush ni ato ni tanggalo ng carbon brush sa maayo ani kaya ba tangtangon ni kay di man mo andar. Oy. Lagi. Ito yung taga-tagaanon kung saan yung sakitani. Lagi na. Bayan yan. Hindi mo makuha niyo. Iyahang startik diri kung dili tanitang tangon ni iyahang kabir. Ito nitong tangon na yung kabir. Aray. Ikaw na ko na. Gahi boss. Gahit lang yun. Sakto ka ni atong tag-an boss. Tag-an ba ni ato mga boss. Di siya mo andar ato tanaw niya ang carbon brush. Ano ang ubakahan ni Okay. Sudon din itong galon na was. Kanina hugno ron.
Natanggal na. Tanan kay panda mo sa tambutso mga boss. Kita na. Tanggalo na nato ni yahang kuan. Atay. Sige, tanggalo na. Ala, nag-iisip yun. Ala, uy. Ano yun? Ay, ayos. Ang tangan nato ni sa pagngun. Tangtang na mga boss. Saan man ron? Ibok ba kani? Ibos na mga boss. Hala, kaarang kainit di ay. Sumaw na niya ang starter. Ang problema ni bungkagon ko na ito ni kay pangitaan tong carbon brush.